The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Before we start our Bible study today, may I greet everyone, especially our subscribers. Kumusta kamo ug giabi-abi na sab kamo nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Usab sa ato mga isig ka magtutuo nga nagasunod ning atong ministry sa Balbido Evangelistic Ministry. O karon nga adlaw doon na tayo lain usab nga pagtulunan nga itong pagkahisgutan. This is about the unique spiritual life. Okay, kitang mga magtotoo. When we have some difficulties and catastrophes, most often, kasagaran nato, resort to pray and ask for God's miracles. Di ba? Kundo na tayo mga kalisdanan, mga pagpiit sa kinabuhi mo dayon tag ampo o maayo og unsa milagro. Now, ninomdom ka ni Pablo, Apostol Pablo, di na siya tunok diya sa iyang lawas, a thorn in the flesh. O kini siya miampo sa makatulo kay gayon nga tangtangon unta sa Dios kadtong maong tunok diya sa iyang lawas. But God's answer was no. Instead, God told Paul, unsa, my grace is sufficient for thee, Paul. 2 Corinthians 12:9. Now, we have to pray day after day after day, of course. And we have to pray without ceasing. Anaka na sa 1 Tesalonica 5:17. Now, of course, ang tanan nga mga kalisdanan adunay hinunta tuyo niya. All difficulties have reasons. They all come from God's omnipotence and His justice. Now, usara gyud ang makabuhat og milagro og kana mao Dios. Do not hope on them. Hope on God's Word. Get Bible doctrine that can make the real miracle. Mao gini tinuod nga milagro. Well, it's true. Ang mga milagro bahin kini sa plano sa Dios, but they're just temporary. God has always a reason. Naging siya katarungan. Si Ginoong Jesucristo did not perform miracles all the time. He did them by categories. Every category, not all categories. Our Lord Jesus Christ did not perform them to relieve pain, paghupay sa mga kasakitan nga giantos ngadto mga masakiton, but to show His credentials, ingon nga Mesiyas. When you are able to handle problems, unbelievers will see you handle them with ease. Naikasayo ni mo, murag relax ka lang. Huwag ka na mo imong saksi. And that could start evangelizing them. Now, ang ipigtugod sa imong espirituanong kinabuhi, ang mga katawhan nga nagapalibot kanimo may have a spark of positive volition.
When you pray for a miracle, that is pointless. You see, the solutions of life are not miracles. Miracles do not let you move an inch sa imong espirituanong kinabuhi. Dili makapasibog sa imong espirituanong panginabuhi. Dili. A miracle is just a temporary relief. No. Renovated mind is the real solution to your problem. Diya sa Pilipos Kapitulo 4, versikulo 11, nakadayon ka na nga, not that I speak from wants, for I have learned to be content whatever the circumstances. But pasabot na ay pagkakontento. Ana ka si Brohanon 13:5. Now, si Pablo gives us the real solution to problems and situations. Unsa man? Unsa magi tinuuray nga kasulbaran sa atong mga suliran? Espiritual ng pagtubo. Saturate and renovate your mind with Bible doctrine. Kinahanglan masilsil ang mga doktrina nga atong katunan. Masilsil. Lukpon gyud. That's what we can translate into Visayan. Saturate and renovate your mind with Bible doctrine. Kay puno gud mga tawhanong mga pangunahuna, kalibutanong mga pangunahuna, napay mga daotang mga pangunahuna. Pulihan ni. In other words, atong hawason, habwaon kini mga tawhanong mga pangunahuna. Pulihan kini sa mga pangunahuna sa Dios, divine viewpoint. Now, we do not pray for anything that's out of God's plan. Ano niya prinsipyo? Matay. We pray because we are spiritual. Dili na we are spiritual because we pray. Kuhanin mo. Ako malikon. We pray because we are spiritual. Not we are spiritual because we pray. But the problem is, wa man kay alam magbahin sa plano sa Dios. You see? Kay negatibo ka man, wa ka may gana, wa ka may gugma, wa kay kainit, o wa kay kagahin nga panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nga mao man gyud na ang Yahweh sa pagsulban sa imong mga suliran. Kaya tanang solusyon sa atong suliran, tanan diha sa pulong sa Dios. Na diha. Anhara gyud nimo kanang makatuni ang nainomdom ka sa God's 10 problem-solving devices. You see? Napulo. Na imo ba aplikar sa imong adlaw-adlaw panginabuhi? Atong pangutanon tagsa-tagsa na to kakaugalingon. Kaya kung wala na to gamita ka na, then we are a product of our decision. Nainomdom ka sa mga doctrinal rationals. Kaya kini kong mga doctrinal rationals, they are attitudes sa mapananglit sa spiritual self-esteem, spiritual adulthood, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, grace orientation, etc. Now, kinahanglan, masayran nimo ang plano sa Dios pinagi sa usab sa imong pangunahuna by renovating your mind with the mind of Christ. Pulihin as pangunahuna ni Kristo diya sa 1 Corinto 2:16. Now, ang sikreto God sa espiritualong kinabuhi is consistency and persistency sa imo ng espiritual ng pagbuylo ngadto sa espiritual ng pagtubo. You see? So, versikulo 11 na kanayon, for I am content in whatever
state I am therewith to be content. Na Filipos 4:11. Now, ang pagkakuntinto ni Pablo did not just happen quickly. It progressively happened. See, it takes time. Contentment is a way of life. Di man na paagi kini sa pagkinabuhi. And as you progress in your spiritual life, you can have it gradually. Now, ang nasinati ko ni Pablo nga pagkakontento, maangkon usab nimo. Now, I'm addressing this to you, fellow believer. Gi-address ni nato kanatong mga magtotoo. Ang nasinati ni Pablo sa pagkakontento, masinati usab nato. Unsaan man? Mutan ako nimo. Do you know how? Okay, paminaw. It is by growing up spiritually, renovating lagi our thinking with the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16, balik-balikon gini nato aron di na gyud na kalimtan nimo, masilsil ni gyud na nimo. So unsa may mando sa pulong sa Dios, human kita naluwas, human kita mohimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibok natong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga atong manluluwas. Niadtog yung igayon sa pag-ingon nato nga motuo ko kang Ginoong Kristo diha. Ang Espiritu Santo mipunit kanato as if mipunit kanato ibutang kita ngadto sa atong pagkadugtong pagkaiusa kang Ginoong Kristo hangtod na kana sa kangturan. Kini nahimo pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Only through the baptism of the Holy Spirit nga kita nadugtong na iusa kang Ginoong Kristo. So, pagtuon sa pulong sa Dios. Mando ka na sa pulong sa Dios. Human ta maluwas. But grow in grace and in the knowledge and grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Now, so balik ta sa Filipos 4:12 na karon. Versikulo 12 na kanayon. I know how to get along in adversity or in prosperity. I have learned. Now, I have learned a secret. Actually, it's not a secret. Di magkukay. Sikrito yun na. Kinigod. Kanang giingon og sikrito. This is part of the mystery doctrine. Ang tanan nga itong tunan nga mga doktrina ining panahon sa or katuigan sa simbahan, gitawag kini og mystery doctrine. Og bisan tuod kini mystery doctrine, it's God's open secret for every believer. Nabito na versikulo 3, I can do all things through Him who strengthens me. Now, dili na kay positive thinking only. It is God's comfort, endurance, and encouragement. Now, diyan sa 1 Pedro 5:10, basaha o sabta kana pagayo. And kanayon kanaan, the God of all grace who called you to His eternal glory in Christ, after you have suffered for a little while, will Himself restore you and to perfect you, to make you strong, to make you firm, to make you steadfast. Now, be content with what you now have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Na maganda sa kanang pulong sa Dios. Keep your lives free from the love of money and be content
with what you have now. Because God has said, never will I leave you. Never will I forsake you. Hebrews chapter 13 verse 5. So contentment is a Christian virtue. Did you hear me right? And it is a byproduct of spiritual maturity. Pinagi sa atong constant, consistent, regular, daily intake of the Word of God and the use of it sa atong everyday life. Ayaw kalimot sa 10 problem-solving devices nga gihatag sa Diyos kanato, gisangkab niya kanato. Unya, kung magtuon ta siyang pulong, kinahanglan nga kini magaling metabolize that Bible doctrine. Aron kini mahimong usable gyud sa atong pagkinabuhing Kristohanon. O magkabuto sa nato ang gitawag og spiritual self-esteem. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat nining grasya. Nga mong giipaymuslan sa nining adawa ang imong mga pulong. Unsa katamis nini o Diyos, ang among pagkigambitay kanimog sa imong mga pulong. Bani kami, inawag nga kinimahimo gayong tinuod o klaro tataw, tinaw, nga mo magamit sa mong pagkinabuhi aron sa paghimaya kanimo. Salamat niya mong ministry pinagi sa YouTube nga Bible study kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.